Good morning guys. Naade ta karon guys diri sa West Town Lagoon guys. Mga ligo mi diri o swimming pool guys para sa mga bata. Kuyog ang mga bata para pod malingaw sila. Guys, nice kista na ni diri guys. Naani siya diri naani kining nimutang na ko karon naani sa lobby. Tara guys, na ay mga isda diha, dagko ay mga isda guys, mga koi fish ni guys, mga koi ug ang ilawom anin dunay mga daghang mga coins kay mao lagi kadaghanan pud ani nang nituo pod na buinas biya niyang koi fish. So kini mga sensilyo guys na sa kuan, mga wish po din nila. Wish ka mo itsa ka diri. Dagko basta ng mga koi guys. Kami kayo sus. Kami kay tuwaon. Pero dagkuas mga koi. Karon guys, padung na tadto sa dito na sa kuan guys, lugar kung asa mga swimming pool, mga daghang kalingawan. Dara guys, Cebu West Town Lagoon. Dara naani siya sa Mandawi na himutang guys, atbang sa tapat sa Imuto, atbang sa Yosemite, unahan sa Chungwa Hospital Mandawi. Mo na diha ang landmark guys. Para ni sa mga tao na wala pa kay baw kung asa ni lugar, wala pa kasulod ani guys. Suwayin nyo diri guys kay for sure guys malingaw gina ang inyong mga anak, yung mga chikiting. Although mahal siya guys, pero sulit man pod. Kadaghanan ani nila diri guys na swimming pool guys, daghan magini siya na hutong guys, kasagaran ani nila sukod gud sa para sa mga bata na nag-edad og 3 years old pataas. I think guys ang ilahang pangdagko gani diri murag 5 feet guro o 4 feet ba, basta mabaw ra. Safety siya guys, pero bisan pa yung anak guys, kinahanglan gyapon og guidance ang inyong anak guys ha. Ayon yung pasagdaig gyapon guys, kaya kini mga bata guys sus parte biyag yung kiata gid yung taon, pero kinahanglan yung full attention gid, monitor guys. Mao ni diri ang mga cottage, mao ni siya ang mga cottage na magbayad ka, pero don't worry guys, napod ni siya mga cottage dire na libre ra. Kini siya mga ngani na cottage guys, mo ni siya murag 1 to din kana guys, kini siya mo ni siya libre ra guys.
pundok ra mo tanan, sagol mo diri tanan, pero napon mo pwisto madara akong anak. Hi Kayla. Excited ka pag-abot gikan sa pag-abot na mo guys. Tuslaw dayon unsay dugayan. Sayang kay tag 200 entrance. Maglangay-langay pagkagligo. Tuslaw dayon para mapaka-famous. Mao na ila mga doanan diri guys, pero kini ilang doanan guys. Diri nindot ni siya kung walay uwan. Dili day. Walay kanang nindot ni siya kung walay init. Kay kung init gani guys, inyo pa slide down dito para ta mga paslot gyud ang lubot sa init. Mo ni the best pod na spot area pod sa dire sa West Town guys. Kini na dragon. Isog gignaw ang dragon pastilan kambrasan ta ani mabugwakan tagkayo ani na. Naay mga anak mura po na siya kanang Disneyland guys. Ang Disneyland na makita ra nato ba bisag wa ta kaadto, pero mura po naka-experience ta. Nabali lang ng mga dragon guys, imbis kayo ang ibugwak tubig. Napalong lang ilang kayo guro, tubig man yung gawas. Lingaw kay mga bata. Hawa guys, mga bata gagmay pa na guys, pero lingaw sila kay dili man lawom. Pero excitement po gani guys ang kini na sa ilawom guys. Para ni sa mga kuan para sa tao kini o istorya, para ni sa mga tao na wala pa makaari Simtid ng mga tao ani na nakaari na. Hi pamangkin sa akong wife guys. Anang ilawom diha guys, nindot guys na diha guys. Kung init yung panahon guys, pwede anak ka magpasilong guys. Okay na kayo. Tigyaw nindota diri rapita gyud na siya kib good guys. Bugnaw jud kay ang tubig diri. Dagunda na may bentaha ron ang mga pagkaligua guys, kay daghag labi ang dagom guys. Although mo init man siya guys, pero mulandong na po dayon. Lingaw guys tanan guys. Ini siya diri dapita guys Kako ni siya, nindot ni siya, pero napatay daghang masuruyan di guys, kay dako medyo kay ni na area diri guys. Kay ba kung pila ni ka hectares, pero taas yung malibot-libot guys. Siya nindot na siya puyan guys. Para sa katunay mga naguyab-uyab diha. Nindot po na siya dito guys. Magtapad-tapad mo dito guys. Tapad mo. Napo diha. May tawag ko castle, mura may castle dire kuan. Ito mga mag-uyab-uyab guys, pabor kay magdit-dit des kuan, magdit-dit sa dit-dit sa dire sulod kay wa kitas mama. Tatan-aw lang tas mama daghan gid dito unahan mga bata, pero ang kato mga dagko-dagko na ari to palandong sulod. Dragon nahan ni guys. Mahanis ka itong mga gagawin dragon isog ignaw. Dako ni anhaon ti karon des babaw kung unsa yung kadihaan.
naon sakon tika kung unsa juga dehas babaw gid be. Sa muka po mga bata po deh. Oh, si Daplin kay. Daplin pagi ang aktor. Oh, dire guys nindot kay dire guys. Oh, naa si Mickey Mouse na ay katong iro guys. Imbot kisa ni iro ah. Ay, Mickey Mouse guys. Paitik oh. Excuse me sa dai. Oh, tanaw sa ko. Na si Elsa. Oh. Hi Elsa. Oh. Pero akong idol oh. Kalmahar sa akong idol oh. Oh. Si Batman naman. Spider-Man mo ni idol oh. Oh. Arita din na mga hero pod kay. Kuan. Hero po na to ba na mga best movie ba. Oh, singanan niya si Black Panther maguro ni mbot okay ila na gising Dara Iron Man oh. Dara po dai si kuan Captain America guys. Dara po dai amigo na ko ay. Mo ni kabaw ba mo guys nga dako kanig lawas mo ni tigbugas mo asa una. Tiglungag, tigbugha, sugloon, kaos tubig. Dako iglawas taon, arita direbe kay. Sa ni na dire basig na iya mashita dire makita tag usa ka kahon dire. Instant rich. Ana ra gud. Ana ya. Chill dire ba. Tanaw tadi sayag be. Tanaw na to dire oh. Oh. Sus ninduta big view dayo. Oh, ni nagdaob dito. Oh, nagdaob oh. Lamok guro na diha. Oh. Lechon baguro na diha. Mo nagdaob to. Indot kena diha oh. Oh. Dako kena diha oh. Katis kayo. Tumoy gini sila dire guys. Naog sita kay. Balinta pikas balinta. Sila si Mickey Mouse guys. Dahil na po ito sanahan be. Tanaw na ito nilibuton. Tanitanan guys. O dran. Morning Amahan's Dragon day. Suga yun. Ay hindi ito ta. Bebe. Tanaw na ito ne. Hindi lang ipanghambog bebe. O kailangan ka mag-sunbathing guys. Pwede po na dire guys. Dire ay. Dire pwede siya mag-sunbathing dire karon guys paksi po di mga buko-buko guys kay pertinita guys. Oh naay kuan do ana no karon sa maron init kayo ipatidit des bata paksing robots kapdos init kena mayroon siya hapon guys buntag karon udto na maron. Mana dire ang pre kuan guys ay cottage mana dire napita gamay ra kag diferensya guys bangko ra diferensya sa cottage ay kapan na ning cottage na magbayad ka kay ganahan ka mo higda matog ka makatog ka pero ngano pud lagi matog tag mo areta na da mahal kay entrance ya magtugtog pagyog ka suliton gyud na nimong 300 ang entrance ya mo anha ka kay matog ra na naunsa gud taon
Lakaw ta dire. Mo ni dire guys. Mo ni mga chickinanan dire guys, mga apoy pang sunbeating dire guys. Nice kini dire napita oh, na pang bata dire oh. Lingaw kay mga bata, di ana ba? Tingin Dota oh. Lingaw kay mga bata dire guys. Ataunahan. Saan mo? Muli ni sila o bago pa abot? Ari guys, puhupo ta diri guys, puhupo ta kay basig nay nanago diri nagditdit. Puhupo ta diri guys. Yan nag-inom-inom mo. Ilay nag-inom og tubig, yan maniman. Impi din na sa sulod anang tumbler. Hupo ta kay na. Tago ta guys, tago ta. Okay. Porong-porong ka ha. O daw, sino mang ulong tatay? Tayo ngingit, arita, hupo ta. Ha? Sus nindot ka pa diri guys oh. Pinindot ka diri guys oh. Nindot kistanan. Hinahinay mo dia adong-adong dai, hinahinay mo dia ha kay hulog yan na simbako ng mga batong dagko kay dia. Ni aksyo koto-koto. Dagan din mo gawas. Okay. Kadagko bentaw sa mga bato. Hinahinay mo dia, ayaw mo amping mo dia, amping mo. Ayaw mo kalimot dia kay kuha bentaw ng mga batuha. Daghan diri oh. Taas kay ning tilitanan guys oh. Yung taasan ni oh. Suway de ko ni ron. Suway ko ni experience na ni guys kay sa ni taon ni na. Hayang. Di day. Na mga gwapo ring mga kuan na room guys nindot kay na balkonahe guys, chill ka diha. Ami guys na ring napita guys sa mga wapa ka are dire ha. Pangare mo dire kay dadaan yung mga anak lingaw yun siya bisag once a year agad, okay na guys na nanay. Lipay na bata. Ayaw gihangol ninyo sa inyong mga anak ang kausa sa katuig na mga ingani. Okay. Sige na tagpanarbaho day. Ato pod ning lingaw po mga bata sa panagsara. Sa ana man madaghan pagay atong kwarta nag di sige lang nagtrabaho di nato ilaag atong mga bata. Nindot kayo. Chill sa. Tanaw nyo guys chill sa. So na to cheese ke ba murag tinuod ba murag correct ba namtay karason ana kay init man kana yung cheese tanya way suga na lisod layat ko be
Wait, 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 wait. Ta. Pagnawas tubig ay. Ana mana. Ndo. Katino ba din ko ano? Oy dara de ay giat nga na de ko sa kung mga chikiting. Hi palangga. Hi Mrs. Asa tong usar odoran sulpot na. Anak mana gani pamilya mana. Lingaw kita kay ato tumanan panagsa ra mo request og mga ingani atong mga anak kay sabot ra pud isto ato puning tumanan po panagsa gud lipay na kita guys oy kung matanaw ta na lingaw guys tanan nato mga bata guys lipay na guys tanan tana di na nakabayrag sapi guys be kuy giyay basudlan nagtubig ning kameraha patay guba ni ron ay nagisakyan pa gyud ko patay langoy ba magkurik pero ding mabawa taga tuhod ra day madra kapyot na mura na ni siya monkey guys nag-uwan og kusog ay patay abtan mig-uwan ay it's a prank ra din it's a prank shida na to gamay be kay mao na ni shades tayo way suga mao na ni pero saon tama na original man pud niya atong shades pud kagarra sa naman na sa pagngit-ngit ni hayag man shades na to kay original man istoryahe lipay kayo masan ako kamanghuran di fight snack ligo pa kayo kay ugma wana ni ugma binunalay na po ta ugma siningitay na po ta binadlungay ninyo mga retas pikas ana man na lakaw talakaw ari na to ni diring mga kuan tanang kalingawan na to ning ari tidi ta dire be ay panapong si ilong ay panapong si ilong niya manapong toto relax lang ta relax landunga dire guys nindot ka diri guys Aret andre magpasinguan ta guys mabasa nya ta sugan indutos uwan dire nindot yang uwan guys sus di day full ra day to day
Dungan ta. Oh. Bye bye ba. Oh. Mabaw day kayo. Woohoo! Hello. Balhin ta be. Arita bal. Nindot ni. Nak kay una bal. Balik ka una bal. Di si Kayla lang. Ano ka si pangutkot si mong ulo. Halinak. Gi. Sunod ka ate. Napauna po sa ilong. Siya, bata. Kaya sunod din ako ba lang. Tutot. Woohoo! Hari na sa tadiris kuan guys. Hi mga gwapo-gwapa. Nami karon diri sa hero. Kini mga hero ay dira si Kayla Sumabong. Dira si kuan ay mga hero guys, mga movies hero na to. Dira si Ilsa. Hi Ilsa. Paboritong Kayla. Rita suta diri ron sa kuan. Suta diri ron sa unahan. Haisa. Sweet sa tagamay. Sweet sa ta. Lakaw. Ano sa? Dili ba sinaada treasure dili. Yamashita treasure. Ato na yung kuhan nila sudlon ta ng mga suok kay kabugnaw sa tubig. Kana guys, dira guys, lamay ta guys. Sus, kabugnaw yung tubig dili guys. Murag lawom guys no. Pero tayo yung mabawa ni guys. Bora kayo ni guys, tigkuan din ako guys, hawak. Pero nindot jo guys, tanan guys, at least ba safe sa mga bata ba. Hari na po sa unahan be. May sodlo na to ni dire. Be. Kanin sodlon be. Baw. Katuning murag tumoy guys, katuning kuan. Abog kayo. Suway yan, ito suway experience ba. Abot ta gamay kay murag taas maglinya guys. Abot sa taha. Lantaw sa ta kay murag hapit na lang ato ang torno. Tanaw sunod na kuaning kuanay. Ang ngugmo. Siya ba day? Sorry.
ako na sunod ani guys. Nagpaabot lang ko sa sinya sa kuan. Nagpaabot lang ko sinya sa ning bantay ni diri ni go na kamu din nas ubos bantay mo na mabanyakan yung ulo niya. Oh, titit. Tingaw kay ko guys. Oh, tumoy gini guys. Oh. Oh, sus. Chill kayo, oh. Bantay tabi. Mapatiran mo. Tiran mo ulo in taon, yung ulo tabi mo. Rita. Sinahan, oh. Hi bar. Chill sa ba, oh? Tag life. Asa man ka? Oh, gutom na ka? Nya sa pagutom kay napay daghang bahaw dito ron, napay daghang pansit. Pagutom sa. Sekarang apa ta? Asa naman putaan eh? Adi, kuyog ta dito adto tas tumoy balik ta experience diri kay sayang kayong 300. Sunod taning kuan ay. Oh. Andam kita na sunod. Ay sige hadlok. Didit, bantay ta gun ayaw tawag kuan. Tumoy pa kay ni titit. Nay lo. Daplin mo. Success. Mission complete. Sige guys, basta diri guys, nindot guys na diri na kanang liguanan guys para sa mga bata. Sa katong wala pa makaari guys, suwayin nyo diri basta kamo malingaw gid mo diri napita gid guys. Naot ta guys na hindi nilang taman ako ang video. Naot ta na katunganin tanaw sa wala pa mga nakaari. Nalipay mo ang video ha guys. Na po mo idea na mo ari dire musuroy dire basta ang address ani guys na sa Mandawi at bang sa unahan sa Park Mall nya tapad sa Imuto at bang sa Yosemite unahan sa Chongwa Hospital. Kompleto gyud ang detalye guys ha, kompleto gyud ang landmark sa wala pa makaari. Sa katong nga nakaari na kamo na. Sige guys, salamat guys ha. Napaday ko kuanday anta subscribe ninyo ang akong channel guys para support pod ba. Di bitaw na di bitaw na niyo ikasakit guys. Sige salamat guys.